Ang mga pagbasa, ang unang pagbasa og Ebanghelyo, nagpakita kanato sa duha ka tawag. Ang unang pagbasa nga gikutlo sa Ebanghelyo sa basahon ni propeta Isaías, kapitulo 6, bersikulo 1 ngadto sa 8, nagpahinumdom kanato sa tawag sa Ginoo ngadto kang Isaías aron nga siya ipadala sa Ginoo pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Sa Ebanghelyo usab nga gikutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas, kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 11, nagpahinumdom usab kini kanato, nagpakita kanato sa tawag usab sa Ginoo alang kang Simon aron mahimo nga iyahang alagad o iyahang apostol. Pero sa dili pa nato pamalandungan kanang duha mga igsuon, buto na nakong tan-awon ang ikaduhang pagbasa karon, ang mensahe ni San Pablo diha sa una niyang sulat ngadto sa mga taga-Korinto, kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 11. Diin si San Pablo miingon, mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo o inyong gidawat nga mo'y nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang Ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinagi sa Ebanghelyo kung magpabilin kamo niini nga malig-on. Gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Mao kana ang gisulti ni San Pablo mga igsoon. Matud pa niya, maluwas kita kung magpabilin kita nga malig-on diha sa Ebanghelyo, ang Ebanghelyo sa kaluwasan. Apan miingon usab siya, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. No? Paminaw nako mga igsoon, kung atong pamalandungan pag-ayo, dinhi tadapita magka-problema niya ng kamatuoran sa kataphaw sa pagtuo. Nganuman, kay bisan tinuod kita nagdawat sa mga sakramento, bisan tuod kita nagsimba sa matag Domingo, bisan tuod kita nagampo sa matag adlaw, nagpabilin gihapon ang kamatuoran nga dili kita lig-on ug sa tinud-anay dili kita andam nga mutuman sa kabubuton sa Dios diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Mao kanay hinungdan mga igsoon nga bisan tinuod moingon kita nga duna kitay pagtuo sa Ginoo na mati kita sa iyang pulong, apan nga itong mga buhat wala magmatuod niini, tungod kay dili man kita ingon niya na kalig-on o kamatinud-anon diha sa atong pagka sumusunod ni Kristo. No? Sa ato pa, adunay mga kamatuoran diha sa atong kinabuhing Kristohanon nga ang ritualistic mentality, ang ritualistic way of doing our duties as followers of our Lord Jesus Christ becomes a reality, but in the end, ang atong kinabuhi wala nagamatuod niini. No? So taman rata sa mga rito, taman rata sa pagdawat sa mga sakramento, pero wala nato puy ang mensahe nga atong nadungog sa matag adlaw. No? So tungod niya na, dili kita maligon kay wala man nato butangi og unod ang pulong sa Dios nga atong nadungog. Kay wa man nato kinitagai og kamatuoran diha sa atong kinabuhi. No? Unsa man nato pag-hatag og unod sa mensahe sa Dios, sa pulong sa Dios. Dili paigo mga igsoon nga nakadungog kita sa pulong sa Ginoo. Dili paigo nga moingon kita nga midawat kita ni Kristo. Dili paigo nga moingon kita nga nagampo kita sa matag adlaw o midawat sa mga sakramento. Kung dili hinuon ang pulong sa Dios nga angayan nga maglig-on sa matag usa kanato bilang mga sumusunod ni Kristo, puy-an gayud nato sa tinud-anay diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi.
No? Pero unsaon man nato pagpuyo sa kinabuhing Kristohanon kung taphaw lamang kita sa atong pagtuo, matud pa ni Pablo. No? Subusa mga igsoon, pinaagi ni mensahe ni Pablo, gipahinumduman kita nga ngayon kita nga malig-on diha sa atong kinabuhi bilang mga sumusunod ni Kristo, nga puy-an gayod nato ang unsa nga angayan nga makita diha sa matag usa kanato bilang mga binunyagan karon. No? Mga igsoon, kung may kita nga puy-an nato sa ato pa, andam kita alang sa Ginoo diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhing Kristohanon. Tinuod mga igsoon nga adunay mga higayon nga mahuyang kita diha sa atong kinabuhi bilang binunyagan Kristohanon o Katoliko, no? Ug tungod niya ng maong kahuyang, mahimo kitang mga dautan og makasasala at tubangan sa Ginoo. Sama sa nahitabo pananglit mga igsoon sa unang pagbasa karon, no? Nga diin si Isaías matud pa sa atong pagbasa, nakakita gayud siya sa Ginoong Dios, no? Nga naglingkod sa iyang harianong trono. Ugon niya diha sa uluhan sa atong Ginoo ana usab ang mga kirubin, ang mga anghel. O adunay detalye nga gipanghatag si Isaías. Pero samtang ang mga anghel matud pa niya, nag-awit sila nga nag-ingon, balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. No? So pagkanindot sa awit sa mga anghel nga nagapaila, no, sa Dios nga balaan o naglukop sa tibuok kalibutan sa iyang himaya. Pero samtang nagtanaw si Isaías nining tanan mga igsoon, nahinumdum siya sa iyang pagkamakasasala. Nahinumdum siya nga dili siya takos, dili siya angayan nga makakita sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi tungod kay dautan siya. Busa si Isaías miingon, pagkaalaot ko kay dili ako takos muatubang kaniya kay dautan ang matagpulong nga mugula sa akong ngabil. Og nagpuyo ako taliwala sa mga tao kansang mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan, di ba? So nakita ni Isaías ang Ginoo pero sa mga higayon nasayod siya nga dili siya takos, dili siya ngayon nga makakita sa maong pananawon nga makita gayud niya ang Ginoo. No? Muna nga niingon siya, pagkaalaot ko kay dili ako takos, dili ako angayan, no? Nga muatubang niya ng maong Dios nga labing gamhanan nga nagpakita kanako sa iyang himaya, sa iyang pagka-Dios. No? Apanon sa may nahitabo mga igsuon, gilimpyo sa Dios ang mga ngabil ni Isaías pinaagi sa usa ka anghel. Ang usa ka anghel mikuha og baga, gitandog niya ang baga sa ngabil ni Isaías ug nag-ingon, nakatandog kini sa imong ngabil, wala kanay sala, gipasaylo na ikaw. No? So nahimo nga hingpit si Isaías, kay giandam siya sa Ginoo, gilimpyuhan sa Ginoo ang iyang pagkamakasasala. Gilimpyuhan sa Ginoo, pinaagi sa kalayo ang iyang mga ngabil, gipasaylo ang iyang mga sala. Ugon niya nadungog ni Isaías ang pulong sa Ginoo, ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala, o kinsa man ang muadto alang kanako. Nagkinahanglan ang Ginoo mga magsasangyaw. Nagkinahanglan ang Ginoo nga magpadala og mga tawo aron mo paila kaniya ngadto sa tanang katawhan, musulti ngadto sa mga tawo sa pulong sa Dios. Unya miingon si Isaías, ania ako,
sugua ako. No? Mga igsuon, ang maong kamatuoran nga giatubang ni Isaías, kamatuoran usab hangtod karon alang sa matag usa kanato. Sa matag adlaw nangutana ang Ginoo, kinsa man ang akong ipadala? Kinsa man ang muadto alang kanako? Kinsa man ang musangyaw sa akong pulong ngadto sa akong katawhan? Nga wala pa makadungog o wala pa mudawat sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Karon, nga nakadungog kita sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala? Unsa man ang atong tubag? Mga igsoon, bilang binunyagan atong hinumduman, nga gawas nga gibunyagan kita bilang pari o bilang hari, gibunyagan usab kita bilang propeta sa ato pa mga magsasangyaw sa Ginoo. Buti pasabot mga igsoon nga kung muingon ng Ginoo, kinsa nga akong ipadala, ang angayan nga mutubag niini mao ang matag usa kanato, ug hinaot nga ang atong tubag sama sa tubag ni Isaías nga nag-ingon, ania ako Ginoo, ipadala ako. Pero sa tinud-anay, unsa man kita kaandam alang sa Ginoo? Unsa man kita kaandam sa atong kinabuhi nga mutuman sa sugo sa Dios? Unsa man kita kaandam sa atong kaugalingon bilang Kristohanon karon nga musangyaw sa mayong balita ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, sugo diha sa atong mga pamilya ug sa mga mahal nato sa kinabuhi. Kung taman lamang kita mga igsuon sa pagdawat sa mga sakramento, kung taman lamang kita sa pag-ampo sa matag adlaw na kuntinto na taniana, kung taman lamang kita sa pagsimba na lipay na kita niana, dili mahimo nga ato ang tubag ni Isaías. Dili kita makahimo pag-ingon ngadto sa Ginoo, ania ako Ginoo, ipadala ako. Apan gikinahanglan nga ipadala kita sa Ginoo. Nagkinahanglan siya mga laborers, mga tao nga mulihok alang kaniya ngadto sa nagkadayang mga dapit ug musangyaw sa iyang mensahe. Ug mahitabo lamang kana kung lig-on kita sa atong pagtuo sumala sa gipahinumdom kanato ni San Pablo mga igsoon. Diha sa Ebanghelyo makita nato ang susama nga sitwasyon nga giatubang ni Isaías. Sa Ebanghelyo, matod pa ni Lucas, si Jesus nagtindog dito sa daplin sa lanaw sa Genesaret. Unya nagpunsisok ang mga tao pagduol kaniya, nagilugay sa pagduol kaniya. Unsa may ilang tumong aron mamati sa pulong sa Dios. Kita karon nakadungog sa pulong sa Dios. Unsa may atong buhaton niya ng maong pulo nga atong nadungog nining adlaw. Ato bang ipabilin diya sa atong kaugalingon o ibilin sa simbahan o ato ba kining dadon o isangyaw ngadto sa atong mga kaigsuonan? Aron nga sila nga buot makadungog sa pulong sa Dios, makadungog niini pinaagi kanato nga nagsangyaw kanila, mipaambit kanila sa samang pulong nga atong nadungog gikan sa Ginoo nining adlaw karon. Anaa ang mga tawo, daghan sila nga nagkinahanglan pa nga makadungog sa mensahe. Pila man kanato ang andam nga manglakaw aron sa pagsangyaw sa mayong balita, sumala gayod sa kabubuton sa Ginoo alang sa matag usa kanato nga mga binunyagan. Mga igsoon, sa diha nga nahuman na sa Jesus pagtudlo sa mga tawo, giing na niya si Pedro, palawod kamo o gitaktak ang inyong mga pukot. Unsa may tubag ni Pedro sa Ginoo, niingon siya magtutudlo. Naghago kami tibuok gabi, ug wala gayud kami makuha o nakuha, no?
Mura ba gamay nga manifestation o kahagamay nga protesta nga gipakita ni Pedro ngadto sa Ginoo nga mura bag ningon siya sa simple pagkasulti nga mananagat gud mi, amo ning kinabuhi, amo ning trabaho, no? Naghago mi tibok gabi, wala mi nakuha. Unya karon pa hinuon mi makakuha nga adlaw na, di ba? No? Mura bag moingon si Pedro ni sa Ginoo nga unsa may nahibaw-an nimong panagat nga di man ka mananagat, panday man ka, kami may mananagat. No? So naghago mi tibok gabi, wala mi nakuha. Muna gisulti ni Pedro. Pero unsa may iyang gisulti human niini, miingon usab siya sa Ginoo, apan kay nagsugo ka man, itaktak namo ang among mga pukot. No? Ato ning pamalandungan mga igsuon. Sa pagingon ni Pedro nga naghago mi tibok gabi, kami ang naghago, wala ang Ginoo, uban kanila. Kami raman, no? Kami ramay naningkamot, kami ramay naghago, mo nang wala mi nakuha. No? Nahinumdo ko mga igsuon, doon ako'y kaila, amigo na akong personal, nga mga mananagat. Naghago, nagtrabaho sila tibok gabi silang pagpanagat, wag yun sila nakuha. Kada atak-tak nila sa pukot, inigbira nila, wag yun unod, bisan o sa kabuok. Unyang iyang mga kauban, kanabitang disappointed na kaayo, desperate, guol na kaayo, kay tibok gabi, wala gud sila nakuha. Kasurrendero na ba, ganahan na gud sila mo pauli na lang, waman sila kuha. Kining akong amigo ni Ingon, magampo sa dagwayta. No? Unya atong itaktak ang atong puko tumanatog ampo. Moto nga siya sa iyang simple nga kaugalingon, nagampo siya sa Ginoo. Ningon siya, Lord, tabangi mi. Dayon ilang gitaktak ang ilang pukot. Sa dako nilang katingala mga igsuon, human siya ningon nga, Lord, tabangi mi, unya gitaktak nilang ilang pukot, pagbira nila sa ilang pukot, daghan kayo silang isda nga nakuha. Unsa may nahitabo? Tibok gabi naghago sila sama sa gisulti ni Pedro, pero sila ra, sa higayon nga nitawag sila sa Ginoo, gipanalanginan sila sa Ginoo o gitagaan sila sa Dios og daghan kaayong grasya. Nganuman, uban na kanila ang Ginoo, kay mitawag man sila sa Ginoo. Mausab kini ang gisulti ni Pedro, apan kay nagsugo ka man, itaktak namo ang among mga pukot. Sa ato pa, uban ka namo. Tabangi kami, panalangini kami. Og wala sila pakyasa sa Ginoo, nakakuha sila daghan kayong mga isda, naghinubra pa. Hapit na gani magisi ang ilang pukot sa kadaghan sa mga isda, matud pa ni Lucas. Ilang gitawag ang ilang mga kauban, gipuno sa isda ang ilang mga sakayan, hapit na gani malunod ang ilang sakayan sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Unya, miadto sila sa daplin. Abi ninyo na diri ang murabag exciting part. Pag-abot nila sa daplin, ilang gidahik ang ilang mga sakayan, unsa may nahitabo. Matud pa ni Lucas sa Ebanghelyo mga igsuon, una, si San Pedro sa iyang pagkakita ining tanan, nagbasol siya siyang kaugalingon. Nakita niyang dili, sama ni Isaías, nga dili siya takos alang sa Ginoo. Munang ningon siya, palayo kanako Ginoo, kay makasasala ako. Nakita sa Ginoo ang kanabitang kamatinud-anon sa iyang kasing-kasing nga nagingon, palayo kanako Ginoo, kay makasasala ako. Dili ako takos alang kanimo. Dili ako takos nining daghan kayo mga grasya nga akong nadawat. Dili ako takos sa imong kaayo, kay makasasala ako. Unya miingon ang Ginoo kaniya, ayaw kahadlok,
Sukad karon managat ka na og mga tao. Sa ato pa kanang imong yan na natagamtam ron nga daghan kay grasya, 4 days lang na igo lang kang gipatilaw. Og mas grabe pa ang mga grasya ng imong mga tagamtam unya kung mag-alagad ka na kanako, kung managat ka na og mga tao. Ug unya nga akong giingon sa unahan nga exciting part human niini. Ilang gidahik ang ilang mga sakayan, ug unya matud pa ni Lucas, gibiyaan nila ang tanan ug misunod sila kang Hesus. Gibiyaan nila ang tanan ug unya misunod sila kang Hesus. Kung kita patuon sa may atong buhaton, may hapon ninyong tanan, hilom lagi mo kayo. Kung kita pa to mga igsoon, paminaw na ako, bisamin na ko, kung ako pa to, tingali mo ingon yung ko nga ako sang ibaligyan ning ako mga isda, sayang kay ba yung daghana ni? Unya na ko musunod sa Ginoo. Tingali mo ingon ko nga, kanabitang mupadayon sa kong panagat, kay sayang kayo, nindot na kayo ning kuha. Unya na ko musunod sa Ginoo. Pero dili ingon ni ana ang nahitabo kang Pedro. Diha-diha gibiyaan nila ang tanan ug unya misunod sila sa Ginoo. Ug mao kanang kamatuoran na mga igsoon ang angayan natong hinumduman diha sa tagsatag sa nato kakinabuhi. Nga dili ta masilaw sa daghang mga butang nga tumaangkon ining kalibutana. Kung dili hinoon maabli ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo, alang sa Ginoo ug tungod sa Ginoo. Ug sa atong pagkaabli mga igsoon, mahimo kitang andam nga mualagad sa Dios, mutalikod sa tanan ug unya atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios nga nahigugma kanato pag-ayo. Hinaot mga igsoon, nga mahinumdum kita sa kamatuoran sa akong gikaingon sa unahan nga sa matag adlaw gitawag kita sa Ginoo. Ug diha sa maong tawag sama ni Isaías moingon unta kita ngadto sa atong Dios. Ania ako Ginoo, sugua ako. Palihog manin